The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginahawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Welcome once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Aniya pa kita tutok sa atong tunanan nga giuluhan, The Fantastic Life on Earth, ang mabulokong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Okay. Alang kanimo magtutuo, just be ready. Pinagi sa imong paggamit sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, may balik sa imong pagkikambitay sa Dios ug andam na sa bikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Now, atong humanon kining atong pagtuon niining maong session karon. Now, in the evaluation time, ato ning gihubad Binisaya og higayon sa pagtasal. Evaluation is pagtasal. Niya nang higayon na si Ginoong Jesucristo mangutana kanimo magtutuo. Did you imitate me while you were in the world? Nagmainawaton ka ba kanako samtang didto ka pa sa kalibutan? Now, diha sa 1 Juan 2:28, nagkanayon kini, there is a shame na ay pagkauaw sa diha nga kita mo atubang kang Ginoong Jesucristo if we are losers, kung mga pildiro kita. 1 John 2:24, let Him, ang Him niya, si Ginoong Jesucristo, abide in you through God's Word. Now, let me tell you this. Ayaw gyud i-underestimate ang pulong sa Dios. Doon na. Ibaw ka nga, tungod kay mao ra kaniyang bugtong paagi that the Lord Jesus Christ can abide in us. If we believers mapakyat sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios, silutan ta, pantunon ta, God is going to punish us. Muna gitawag divine discipline. So, nibaw ka, ang kaluwasan sa matag magtutuo is always intact, bisan tuod ug kanang mao magtutuo pildiro. Inumdumi nga ang labawng makagagahom sa Dios ug ang kagawasan sa pagpili, kagawasan sa tao sa iyang pagpili, kini sila magkuyog, always do exist. Okay? Ako malikon, God's sovereignty and the free will of man always coexist. Okay? Ang mangganti sa pildiro nga magtutuo is for blessings ba dito sa eternidad, kini mahimo lamang deposito. It's only on deposit, ingon nga handumanan lang as a memorial for lost opportunities while on earth.
Now, ang kinabuhi is magtutuo God. In time, mao ang pagtuman niya sa plano sa Dios. O dito sa eternidad, wala na may pagtuman. No more execution. Ang Dios, buot, kitang mga magtutuo, mahimong mga mananaog din sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios o sa ikatulong bahin. You see, God wants us to be winners here in phase 2 and in phase 3. Diyan sa Pilipos 3, 18 na 19, si Pablo na kanayon, kadtong mga magtutuo kunuhay na mga karnal, mga revolutionista are enemies of the cross. Kaya yun ang panagawi are already out of line ang modus operandi nila. Now, di ba nga, kung kita naigugma ni kalibutan ng atong ipuyan ron, nga gidumalan ni Satanas, kita mahimong mga kaaway sa Dios. We become enemies of God. Now, God is hostile to man because of man's evil. And man is hostile to God because of man's evil. So, mo problema? Ana sa tao, dili sa Dios. Gusto? Now, this 1 Corinto 3:10. Kitang mga magtutuo, kinahanglan nga mo magatukod kita sa kanang foundation. Bible doctrine ang foundation. Pinagi sa atong pagtutok kag Ginoong Jesucristo. Kay because of our failure to execute pagtuman sa espiritual ng kinabuhi, mawa na to we lose our eternal inheritance. Although ang atong kaluwasan intact, remains intact. Pilipos 1:20, I will not be put to shame in anything but in all boldness. Now, si Kristo at this point in time, dito sa eternal state na, siya na ang maghuhukom. He's now the judge. So therefore, kita gimanduan to take advantage sa mga divine assets, mga kasangkapan nga Diyos nun, samtang niya pata sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Ako malikon, ang kaluwasan dayo na forever. Mainungdan nga kita nagabarog sa prinsipyo, once saved, always saved. Kaya mo na, covered ba niya sa doctrine of eternal security? God is not an Indian giver nga. Kung makasala ka, iyang bawion ka ng mong kalawasan, dili. Muna, nagabarog kita ng once saved, always saved. Divine discipline is imposed to a believer in two ways. Duha, law of volitional responsibility o believer's decision. Kung buot pa siyang mahimong piliro o mananaog. Now, usab, ngayon sa kapunto, ang magtutuo, wa siya katungod sa paghukom sa uban nga magtutuo, nga nagasinati og pagantos. Only God knows whether kanang giantos niya ng maong magtutuo, panalangin ba o nagantos siya tungod kay disiplina sa Dios. Ang Dios ron ay bawo. But remember, rebound. Ayaw na yun ang kalimti. Because a believer nga tuang magapuyo sa cosmic dynaspheres, dapit ning gidumalang sa tanas, wala ni siya spiritual assets nga magamit. Wala. It is only inside diyan sa operational divine dynasphere nga magtutuo makapahimulos ni ining spiritual assets sa Dios and be able to move forward in his spiritual life. So, gawas ni ini, gawas sa operational divine dynasphere, di lagi siya makatuman o di siya makasibog ng tusunahan.
Now, there is no partiality with God in punishment. Wala. Colossus 3:25, ano sa isulti? For he who does wrong can be repaid for what he has done, and there is no partiality. 1 Corinthians 10:13, no testing will be given which is beyond one's capability, but God has a way of escape. Na bisag unsang pag-antos ni kalibutan na, dili ni ikatandi to what believers will experience dito sa langit. Nga diin adto na siya hangtod. Kaya dito sa langit, absolutely, there is no more suffering. Wala na. Whatever the testing is, a mature believer can easily handle it. Sayon lang yun niya. Nga masugakod niya dayon. Tungod kay, man siya sa tanan nga divine spiritual assets sa Dios. Aron siya makasibog ng tusunan. He can advance in his spiritual life. You see? Yan doon kapag itong pulo nga teknon, Greek word ni, ang bot pasabot sabi ni Isaiah, inagak ng mga anak, mga tinunaan, students, pupils. You see? Now, ayaw kalimot nitong prinsipyo sa plano sa Diyos. Unsaman? Unsang prinsipyo? A right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way, labaw na nga wrong. Only a right thing done in the right way is right. Mauna ang prinsipyo sa plano sa Diyos. Now, pangina, whenever na ay pag-antos ka mo abot sa mong kinabuhi, ayaw tutuki ka ng pag-antos, tutuki ang mensahe sa Diyos. Kaya na ay mensahe ang Diyos sa dihang nga na kay pag-antos. na ay mensahe duyo niya na. You see? So, you ask God, what is your message, Lord? Give me kanang enlightenment. Give me the strength to handle this suffering. You see? O niya pa punto, akong gadon diyan nimo. Ayaw o kanang dangop ko sa katao for advice, ayaw. Hinuno ha, ibaw ka kung sa imong buhaton. Hulbuta ang pulong sa Diyos nga anaan na diha sa imong kardiya. O gamitan na. See? Kaya kinig kong counseling. Kaya na pa may ubang mga magtutuo nga. They resort to counseling. Dili na ni legit. Karong panahon na. Labi na ni mga doctrinal believer. That is no longer legitimate. It is Bible doctrine that is in your right lobe. You see? Philippians 3:14, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Verse 15, therefore, let us, as many as are mature, have this mind. And if in anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Ang usa ka magtutuo nga mo sakit sa Espiritu Santo, he grieves by the Holy Spirit, has to take and learn the punishment. Kinahanglan. Dawato niya o katuna niya kanang maong pagpanton niya so he can move forward sa iyang espiritualong kinabuhi. Now, dili man ta makatubo spiritually if we cannot take God's punishment. Dili. Ang disiplina gud sa Dios, bahin kini sa kinabuhis magtutuo. Ibaw kag unsay bugtong tuyo, the only purpose sa divine discipline.
is, paminaw, to turn you around. Nga unta makaamgo ka from your personal sins nga imong ginahimo. Enjoy your suffering karon. Because in heaven there is no more suffering. Wala. Dinhila ni kutob. Now, ngutan na rin ko nimo. Unsa may tuyo, what is the purpose of vaccination? Kani bang butang da bakuna sa COVID-19? Unsa may tuyo, what is the purpose? The answer is to prevent from illness. Gusto? Kaya binimo, kini tinuod pod sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang Diyos naghatag ka natong preventive suffering sa tuyo nga kita makasinati sa real suffering. Ako malikon kay murag na watas pasin nini. Ang Diyos mohatag natong preventive suffering sa tuyo nga dili ta makasinating tinuod na gyud nga pagantos. Na, na. I hope nasabtan ni mo na. Kitang tanan, muagi gyud some kind of suffering so we can move on in our spiritual life. Inumdumi, everything, tanan, nga may tabo sa itong kinabuhi, na ay tuyo. Ang Diyos pasidaan ka na itong mga magtutuo, pinagi sa tulo ka, inunta, ang sa disiplina sa Diyos. Ang primero, warning discipline. Tingali. O kini kong warning discipline pag kanang manuktok ba? Hinunta lang. This is analogy. Mutuktok ang Diyos. Anak, balik dire, balik. Dili ka ngay dihang dapita. Kaya kagalunang ka naman sa sala. Balik. Okay, warning discipline. Unyag di pa kapatuo, di ka manumbaling sa warning discipline. Karon, mahagbong na niya og intensive. Bugat-bugat na. Nyawag yapong ka. Walang yung ka magmanumbaling. Imo lang yung salikway. Nakaroon. Maximum disiplina. Ano siya man yung maximum discipline? Sin unto death. Kuhaon ka na lang sa Diyos. Bisag dili pa panahon nimo, laksion imong kinabuhi. Kaya wala man kay pos. Why kapuslanan ng imong kinabuhi dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos? Kasabot ka? So, kining gitawag og punitive preventive suffering makaapektar usab sa kaugmaon. It affects the future restraint sa magtutuo nga disiplina. That is to prevent the believer to make the same error. Gipugnan siya nga dili na siya hug gyapon sa maong sayop pagpakasala. Sama ba sa atong kanang disiplina sa atong mga kabataan, parental training? It trains the believer to follow rules to the letter. See? Aron mo sunod yun to the letter sa mga lagda na policy yun. So, gamita ang 1 Juan 1:9 ug padayon sa pagsibog ng tusulan. Keep moving. Ayaw undang, ayaw naglingi, ayaw kanang hunong. Hinumdumi. Bisag unsay atong buhaton sa kinabuhi na agyoy giingon og corresponding consequence. Gusto? Whatever we do in life, there is always a corresponding consequence. Ug dinhi mahuman kining atong pagtuon nining maong doktrina ang mabulokong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Hinaot nga imong napupo ang mga pagtulunan nining atong
giduputan nga hilisgutan. Salamat o Dios nining grasya nga akong ipahibuslan. Salamat ning among Bible study ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga ang tanan nga among nakatunan amo gayong magamit. Hangtod nga makabot na mo nga among tumong ang espirituanong paghamtong. Madiyan na kami katakos unya sa pagkinabuhi. Katakos sa pagdawat sa mga panalangin. Katakos sa paghimaya kanimo Dios. Salamat. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.